title sa atong joke, promotion. Miuli ang bata sa ilang balay na nagsinggit, na nag-ambak-ambak. Og nangutana ay ang tatay, "Anak, nganong nag-ambak-ambak man ka nga malipayon?" Mitubag ang bata, "Tay, salamat sa Ginoo kay na-promote na gyud ko." "Sus Ginoo ko, anak. Dili ka na janitor?" "Dili tay, janitor lang gihapon, pero second floor na hinuon." Mga pamalando, ayaw pag-undang sa imong mga pangandoy. Dili importante nga daghan kay pangandoy. Ang importante na ay usa nga imong nakuha.